guys! Ay! Shudi kay... Ay! So karon mga today mi sa among kapwa vlogger der sa Bilyaba. Yeah. Kay mag-collabs mi kauban na ako silang Mark. Magpailayla day ko day si WB Nunski ang bagong editor ni Marjon. Oh my God! Wow! Hi! So muna na siya, Editor Vel Dote. So muna na siya guys. So feeling mayaman ng feeling vlogger. Mga ganun. Kamuligtid. Ay! Arat! Manda ka dyan. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Karon pa ko kasud. Oh my God, amazed ka dai kay wa ko magdahom nga ang ani day kagwapang ilang lugar best. So muna to everyone, ang atong makulab karon kay si Show TV. Ayan, so grabe kanindot siya kaya mga channel dahil mga kaon-kaon tuyom, kaon-kaon dag mga swaki dai. So actually nakita ko sa mga vlog pero mura bitaw giganahan ko kay dagat dai. Ginawa ko, sige na kay matagaliwat. Matagaliwat nawa ang gagimat dai. Diba ganun? So basin siguro mga next week, next day, next vlog no. Kauban na ako ang kanang video editor kay mo na always ang kauban sa kasi video ako lang. Dako patag na humot na sa camera dai. So wala di na ma-available lang ubana na so mga out siguro niyo swaki. Pero karon nga video tayo is nag-core lang Mr. Lugar toy kay nga kung naari-ari sa kato lang bago nga kanang pantalan dai kasi dito sa kilid. Dito rin taw ko dai as you can see sa atong mga past vlogs no. Nganon so na dito atong video. Pero karon oh my God, best! Na-amaze ko silang lugar kay oh my God, nakakita tao dito rin na dahil niya. Wako nagdahong ba nga ilawang din rin kakahuyan na mga tao dahil mga gano'n. Pero baka kayo taba yun. So ana dahil medyo kailan dagat dahil no update for today's video. So damis daplin sa ilang dagat dahil. So na-amaze ko dahil kay sa amo yung taon katong wala pa yung taon mi sa lapi dahil wala dyan sapi dahil karon. Ara na dyan itaw mga ligo sa katunggan bayot ilang carding. Mga kabatuan yung taon na siya dahil matulog pa dyan kanang tuyom. Yung kalagutan kay ihian pa dyan. Marabi tagbawaw ka. Pero karon nangita na kong tuyom kay gusto na kong matunok. Gusto na ihiin ko video. Oh my God! Ako na dahong dahil on the spot! So mga beshi, atong pangutan-on si Queen Besh. Queen Besh, no? Unsay nag-post sa atong Queen nganong nag-isod niya ang YouTube, no? Kay syempre daga na siyang uploads ana di na po mabangbang kay bugihan man ni siya gyud mag-kuan gyud mag-upload. Isa ka ko makabantay mo ko. So mga besh atong pangutan-on say nag-push gyud siya. So ay magod to dai. Nauna. Diba ka na machismis magedera. So actually wala ko hilig kaya ning vlog, kay wala ko alamag. Wala alamag. Di na ako bayot pud barkada ingon siya kanang dai sultag vlog dai. Ko sa may vlog. Uy, man ti alamag ani. Siya nga video lang ko sa YouTube para mga kabuang lang ko no kay magsige may pananaw mga video po sa YouTube niya. Syempre murag maakit po ka ba. Nga nakita sila sa TV, na bitaw. So mo na to, hintry ko no kay ko dai. Pero grabe ang akong nagianday kay ngano. Tinga man sila kay di ba na may requirements 1,000 subscribers, na 4,000 watch hour. So subscribers pala dai nga na ang bayot. Mao to way tulga na dai. So ko live streaming mo to madali kung nakailang ang mga OFW ana nya mo to ilang ang kuan kanang
mag-live na sila musud daw ko para madagan ako subscribers. Mo today, usay matupa las patronas kadlawon. Bayad durat pang mata. Mura jud ko kanang bayaran bitaw day ka. Og buntag na to, og gabi mata. Wa ganun nabali. Di mo na to, ning abot siya ng time na 1,000 subscribers ko, ganon. Then hanap ko na problema sa watch hour. Day! Just me yo! Yung mo na to, yung kung saan ko may lako ko, kaya tag 1 hour ba ya? Pero 4,000 ko na ba yun? Asa man ka ng 4,000 day? Yung video tag 10 minutes ra, ganon. Sumoto, yung kung ka lang, kung saan may lako. Moto, dahan rin so na po live streaming, kay mga hatag na sa watch hour, tag 10 hours, 20, anak. Yung mga na to, na ako yung na-discovered kunuhay, no? Yung mga ganun. Atong, ano lang, mag-new tab lang ka sa, ano, sa computer ni or sa laptop. Yung channel lahat tayo, mga 20 to 40 channel ako, dahil i-play all dyan na ako mga videos, dahil. So, dali na kayo siya, naabot ang 4,000, dahil, as in, oo, amazing dyan kayo siya. Muna nga dito, nagsugod niya, pero kapoy dyan, dili lalay mang mag-vlog, dahil. Mabot ang time nga, mawalan kag paglaom, yung mga ganun, bito rin nga, katapulan na ka. Kapoy na, yung mga ganun. Na kay mahuna-hunan Lagi. Pero bang mahutdan na dyan ka nga, sa may bunta ko, oy, nangaon mi, karinang isang, oy, videohin na lang ninyo nangaon tag saging, oy, may na lang, mukbang saging na lang po ang content, tayo ganun. O, di nyo mo, to, listen po, grabe. Pero, at least, abot man dyan nato tayo, mga pinapangarap ganun. So, gulaban lang, di ba? Basta enjoy lang po. Laba, mga dyan na siya. Yes. Mura raman nag-memories ko nga. Yes. Pinigkana din sa YouTube din naman yun ang mga At least man lang, may makita-kita. Nakita ni mo mga binuhatan sa una. Makita niyo mo, wala kaya git pa ba rin ako sa una. Di ba makahanap niya, para katong kuman akong vlog, ako pa din akong sugod ba nga, watching ko kayo mag-usawang pag-edit, video lang kay video, tagas kinay, wako to 30 minutes, mayot, iwasawa ni pagputol-putol na. Sabi na kung namin ito, nag-makeup pa dahil, wala pa sa uga, pero ulit na. Nagkanang nagkakabayot. So mo na to, so ako na sa ibang tanan, no? So ibalik na itong question dahil. Yung ganun, syempre para ka mag-ilag-ilag ito, no? So ikaw sir, ano may mga nakakian sa pag-vlog ni mo sir? Sa ako pagka-premiere, wapon, sige ra po kong tagog YouTube. Karon, kanang pagkasuod sa pandemic, dito ra ko na push. Kay way trabaho ba na, may trabaho na, OFW man ko. May trabaho din ako matanaw sa YouTube, puro mga OFW nga nag-vlog. Vlog, sige vlog ba? Karon akong gisuwayan, kausa, ito akong itry sa video. And then, usa ko mag-video, nag-practice na ako mag-edit. Yung saan pag-edit. Bisag simple ka, baka na basic lang. Cut lang, utang og background music, nga na. So sa pagka-upload na ako primero, daghan magnanataw. Moto, gisundan na ako sa upload hangtod sa murag na habit na ako mga maghimo og video niya i-upload, pero moabot yun ang time yun nga kapuyan ka Bitaw, medyo na mawapi nadyo na nya murag mahuna-hunaan nimo hanggang ko na lang kay kanang murag lisod up to ng kuan lisod up to ng kanang requirements ni YouTube dan kang paglako nya na unya wa man gyud magsige kag YouTube kay sa panahon karon sige na YouTube o na jud kasagaran matintal na pud ko sa mga nagba-vlog amo to labi na kay nakasugod na ka so murag masaya nga pagkaayo oy no nakasugod na so continue and enjoy na lang ganon moto sige kag tanag mga live stream pod na maminaw ako dito sa mga nag-istorya hangtod sa nakaila na ako ang team diya sa Kuwait ang team Kalabaw shout out sa inyo moto sila sige push na ako nga so sila ya ako mga mentor advice sa pag-vlog so karon naabot sa na-monetize na po moto murag nagyod kanang sa itagan responsibility nagyod nimo kay labi na kay mga subscribers nga magbuhat sa imong upload di ba kay kuan og di pod ka mag-upload mawamag pod sila kay mga legit na po mag-upload ko na dayon sila kinahanglan continue lang yun sa upload continue lang paghimo sa video para ang mga subscribers nimo nga legit nara diha permi unya madugnan pag yun sa mga pag-upload so nga na lang okay lang yun effort lang yun
Ana Jud. Actually ako po sana yung Ana Jud nawalan po paglaom pero katong nakita kay syempre magkura tay TV dai. Usap man sa kong ate dito ang kwan niya. So moto makita imong dagway flat screen dai ako may kag ilong Dios mio. Ya mo to si mama kay ninglingkod si mama ug si papa niya. Mo to dali ka na dong ana. Masya ka ba nga ako nag-video dito biya kabuang ra. Ya na vlog ang bayo dai mo na ta. So ibo ko nagtinisngi na mas mama. Wala ko sa makasi magkatawa ko, magdanan ako kaya kung dagway may gikatawan dahil sakit kasi pero mo dito marag na kanyo ko nga anak kay syempre giganahan akong parents so continue kayo jud ana ba kay bisag wala jang paglao mang important na malipayon man sila nakita nimo so mo to nga murag nanagkoy gana ganun dahil nga bulaban di ba ganun Patingaw po tayo kay malipay sila. lagi labi especially parents nimo ganun udyo kitang ngisi nas mama mungis na pahiyom ra pero kato kay murag tubi kay hapit na lang magtuo ang laway bitas ikday kay wangon lagi pa tagtuto pagpitsa ana with guyod sa baboy hapit na lang magkakis magkapangka lang mas baboy na yan ana sumoto dito na ko na realize na la malipayon kay ka ba nakita ni mong parents nga nagmalipayon sa imong video ganon nga ikaw hinungdan nagmalipayon sila sumoto nga kulaban hatag karon hinay lang Sa ako gani, akong asawa sa una masukog si Miko mo yan video. Pero karon nakita man siya nga daghan ng mga supporters ba. Masuko siya na ako, hindi na ako mag-upload og video. nabali na sana masukod siya magsikag vlog upload. ya Karon nga akuan kanang di na ka mag-upload Di na ako mag-upload. Masukog yan. Go. So mo na to everyone. So sa mga ganahan diha mag-vlog no ay no nga daghan siya kay misod og pag-vlog pero nawadan sila paglaom kay tungod lagi sa subscribers nga gamay ra nya gahi jud kayo abton ang requirements ni YouTube no. Gulaban lang dai kay diha sad migikan no. Ara jud nagsugod ang tanan. Halos mawad-an na kag panimuot dai no. Mawad-an na kag kaon. O ana jud pero gulaban kana kanaabot na mo karon. I'm sure maabot sa dan ninyo. Enjoy lang sa pag-vlog. Gulaban! Ganun lang, Zay. Nakaya manggali na mo, kamo pa ba ka nga Yes. pareho raman ka. Yes, pareho ra gid kayo. So muna to everyone. So muna na i-end na mo ang video no. So for this video, muna na ako mong gibuhat ni Sir no. So ayan nakakulab na ko doy. Oh my god. First time of my life ka nagkulab ni Day. Oh my god. So ayun lang guys, abangan niyo naman sana ang aming paparating na mga collaboration pa Day. Nakasama